salang na gamong sinugba nga bangos mga brad. Nya sa lamas day mga brad. Simple ra. Kamatis ug sibuyas ra. Among gi tad niya gipasok sa kuan iyang tinaay David batiyan. Na kapag gamay ng matik sara para mulasa sa ilawom. So mao ra to mga brad, simple ra. Meanwhile, So mao din natong kanang Ricardo's mga brad no sa atong halang-halang nga manok. Para sili nga katong sana tawag ano bebe? Sana nga sili? Sili nga labuyo o sili nga espada nya luya, kamatis, sibuyas, nya nga tong manok nga backbone sa mga brad, liog ba, likod na apilisol, nya atong tuno. So ato na nilutuon karon. meanwhile, So luto na mga brad ang atong halang-halang nga manok og sinugba nga bangus. So di na ta magdugay, kaon na ta kay murag gigusla na mi. Oh, yes, Daddy. Morning mga brad. Dana pud ta, kaduha rin na mukbang kuon. Halang-halang nga manok og bangus nga gisugba na mo. Nya Domingo karon, kuwan ba? Mao to nga sa pagkaman na mong simba, naka-decide ni Mrs. nga magkuha na pod mukbang nga ganam sa mukha og halang-halang ni nanapod pud kami halang-halang. So nga ta mga brad. Mga brad. Ano yun? Ano yun? Muna lami sa bangus. Kana. Huwag ka na iyang tambok sa biyan. Ano yun? Tando. Ano na? Kana. Muna pinakalami sa bangus. Ano yun mga brado? Ano yun? Kita mo ano eh? Tiyan? Kana? Na? Mga brad? Ano yung si bangus? Ano yun ah? Maganda si Mrs. ano eh? Ato na eh.
Ang Lamas. suhok mo din ang lamas. Yan lagi na mga brad, magluto galit para humot ba agad ang niluto, na malamig sa mot. Bunali yun may ulang lamas kay di ba alam doon na sa lamas maging sugod ang humot sa imong putahe. Kasi kung sa panakalami sa imong giluto na imong recados perting gamaya, wala ka lami na. Usahain bangus ang paborito nga isda nga brad. Bala ang paisa na. Namanay bangus. Bangus ini. Ano ba siya mga brad? Kaso kumulay mga brad. Nao magbuli kami pero sama mga brad. Buto pili ba mo? Ito sa tindahan. Sige mo siguro kay kada sa mga bangus. Mabulit nila. Amalak mga brad. Tatragan mo. Brad, paphagi nila mga brad. Kayo? May mahaw ng kuwang. Ang kanon ba? Mahuro ka nun? Ano yung ganahan sa asawa mga brad? Kaya mukhaon, concentrate ba? Tingog. Tingog ilig, mabusog na. Halang-halang mga brad, pwede na mo magkuhan sa halang-halang o unod sa manok. Mas lamig bang no? Di ko na. Ayan nahan. Pero guban mo na uban kuti-kutihan ba, di ganahan mo kaog na bukog manok. So pwede na liog backbone sa gulan ninyo kuhan, sa gulan ninyo ano sa anang unod sa manok. Sama ni kay. Ama apa? Nakakali ng bangus. Tapos gawa natin ng bangus ano? Wala lang ng bangus. Last year na rin. Hindi tunda ikuan mga brad. Kamu na plano karon. Sinilaw ba? Kailan mo barungoy kanang flying fish na mga. Ang gagmay ba? Kay gagmay man nga barungoy, ang say pangalan na bang? Barungoy! Dili. Nya kay dili man na sa yung abot sa. Ano? Ito. Mga udto mga alas 11 na ba? So dugay na niya. Na ako ilakaw arong after lunch. Mga meeting ba? Murag, talok taho. Ito, sa katawang trabaho, yung trabahoan ba? Meeting mo eh, piling na ba? Nagkaroon kanina lang. Nasunod, atong kunay gamutan nga. Mukbang tag kinilaw. Lamig kinilaw mga brad. Sa droy, sabi ka, mangilaway. Kaya doon magdagat. Kaya dagat itong abunda pag isda sa una pang no? Halos kadadlaw sa una gilaw. Manang usap na ng burot yun. Siyempre ba no? Nangandakan ba? Halang. Missing oy. Ah. Taksit.
Bitaw, nung hapon mga brad, gusto nag mukbang may kuwan ba? Gusto nang gawali. Napsan ko sa kagutom bitaw. Nya. Nawa nagadugan sa kaon ba? Manang bago kaduga bunal gapon. Pero karon na, bahala ka diya. Oh my god. Bangus. Naman man sa tulingan. Pero mapagod ko na yung panit good. Mabughat mga kago. Lami ang tulingan mga brad, pero anak ka mag-uol sa presyo. Kay murag sakit good. Labi na parang presyo good pang lang. Nandiri jud kinuha sa mo ba? Mahal. Lami ra. Dakan. Alam ka? Ha? Ikaw. Hindi ako. Ito na ko? Nabasok ko tubig. Okay na ko. Sa mga may comment sa previous video ba? Buhat mo da kaya. Nami shout out niya. Tawag, hindi ka man na magkaon. So, atang-atang mo sa inyo mga kay pang syagit ng busog. So, shout out na ta. So, asan ko ang naglistahan ha kay murag ubay buhol dito. Wat mo dia. So, mga brad. Sana atong mahiwag kang listahan ha. So, ngayon tayo shout out. Shout out dahil ni Wanderlust Explorer. Shout out ni mo da boss. Si Ma'am Malia Reyes, ako ng classmate pag high school. Shout out ni Ma'am. Si DJ Ray Kabilugan. Boss, ingat. Si M. Mactal. Shout out ni Cherry Jane Subago. Shout out sa iyo. Shout out ni Chicha Lisa. O si Bolanong Lagan. Shout out ni Kuya Muto, Junel Rhodes Vlog. O si Istoryahing Baki. Ako na amigo si Baki, taga Dumaguete na. Baki. Kaya lang ka Baki kay diri lang sa dumi kay di pa man ta pwede makalabang. So, amping na Baki. So, kaya mo na kinsa ka. Love you. O si Marks Pacquiao, akong kauban sa hotel sa una sa siyudad. Nga akong mga classmate yapon pag high school, si Tabs Moreno, si Jovan Gumanig. So, kadto sa o kinsa mo tong gusto mo pa shout out pohon. Comment na mo ning video. Shout out sa sunod na mong vlog. Nya again, kung bago pa gani nga channel, palihog og subscribe, like, share, og comment ani nga video aron managhan ta ni diri sa atong channel. Daghang mahimo nga vlog, travel vlog, ug luto-luto nga content. So di mi madugay mga brad kay as usual Domingo manglaba mi. Nya 101 ro ba? Manglaba mi kay nago ilakaw ning hapon. Ikaw lagi. Amping mo mga brad, ako nang giingon positive ta kanunay sa kinabuhi. Bala kung sa problema mga brad. Smile na ta. Kaya na to na. Di tatagaan sige no problema nga di na to makaya. So, amping na kanunay. God bless. Sa sunod na po na mga vlog.